Hello, what's up guys? For this video guys na is manghatag mga hinog kakao kay murag daghan na pud kayo ang mga hinog dire guys. Sayang pud nga mga latara mo na ni gamong tabliya guys. Atong bungaon. Kon guys na pakita no ninyo na ang mga bunga sa mga hinog nga kakao. So mo na mga hinog nga kakao guys. Bungaon na to na. Hinog. Kag mga hinog guys ito lang panguaon guys. Pong hagbang kilo guys no pong hagbang ini guys hagbang diba tagak guys. Karon guys nang ato na pang tapukon atong nagkuha nga hinog nga mga kakao. Yung buto sa mga laing punuan. Guys tapukon na to. Guys, tapok na. Doon na buta sa lain nga punuan guys. Pero daghan itong kuha. Tudong taglang punuan. Dali ko dugkit. Guys, umako nga hinog kakao da. Ada ba? Hinog. Guys, diba? Gahe ko ang guys. Gahe guys sa hinog nga kakao nakuha na. Nabali ang atong dughit. Bali siya guys. Ano na to guys, nabali. Ari guys, ani duha diri guys na kinuha na daan. Okay, mga hinog ari guys So guys. Guys, ang mga hinog. So yung dugit guys na bali man So natanay panguha. Hagbang. Apa guys
gas guys. Ay ka. Oh, kali guys, ano to nih? Babaw dari guys, oh. Ya guys, babaw. Pada guys. Ya. Santo dia guys. Kebangaan guys. Pilih dia kebangaan. Ini babaw guys ah. Apa guys, oh hinog kakao guys ah. Ya guys, hinog kakao. Oh guys, oh ya guys, kakao. Hinog. Pada habis dah. Guys, oh. Ini guys ya guys. Guys, oh. Ini pa yung tapukon. Itsa na ito na guys. Doon. King. Agoy. Sino ito? Poing. Guys, oh. Anak ini guys. Pare gitu. Susah ya. Sakot toh. Sako. Bisa. Ano guys, marami-rami na. Ayan, nabuak ka rin guys, oh. Nabuak guys, sayang. Oh guys, oh kan guys. Muha katagban guys, oh. Ito kita sila yung mga punuan. Ito, hinog ta. Ito guys,
Di mana guys? Banakon nih, banakon. Di mana tuh? Di mana? Sana ibabaw. Ibabaw. Oh, dia rawa. Cara gitu. Hinup. Di pada. Gitu. Guys. Guys, oh. Tapa guys. Guys ta. Ha? Apa? Tano daan guys na ilapinig. Yari tadatog na ilapinig. Okay. Diyan mo guys. Oh, diyan guys. Oh. Ito na niya, bagon. Bagon na ito. Ya. Guys. Hinog na. Hinog. Magdire guys, no. Oh, na to na delivery. Delivery guys, so. It's sent to the guys, so. Nah. It's so good. Kulo guys, oh. Di bentuk gini lah. Wah. Guys, oh. Ito na kita guys, oh, pizza. Oh. Guys, kuha na. Ini guys, oh. Pila diri guys, mga kabungaan diri. Mana ito pong kakao guys, no? Kung ano yung mga kakao nga ito nakuha na guys, oh. Mana guys, mo tilaw tag usa kung bay butok guys, no? Mo tilaw tag sampok sa atong kakao nga kuha.
guys yung gamong kabliya. Guys, mana sa video guys, bye bye guys yo. Kawan sa tagkakaw.